Kumusta naman mong mga puraot diha, mga pobre o mga timawa? Sultihan ta mo ha. Sa akong gikilaw karon nga kaning nukos, mo ni nadatuan ako. Nadato ko kay nikilaw kong nukos nga puti. Mo ni tungod sa akong pagkilaw og nukos ni abot og 5 million views. Mo ni ako nadatuan. Mo na nga kamo og di mo kabalo mo kilaw og nukos, di gyud mo madato. Pero kabalo mo kilaw, madato yun mo. Kaya kalami ani Mo ni akong gikilaw nukos. Lami kay ni. Ubon pa na ako ni ulo hasta mata, hotdon ko ni kaon. Mahal kay ang kilo ani, tag 400 kape ng kilo ani. Morning ako nadatuan. Ting lami di na ko mukaon og mga luto. Kanang niluto nga pagkaon. Mga hilaw ra akong kinaon. Pagkilaon ra ako ni. Kay dato naman ko. Hasol naman kay sige haling-haling, sige pagluto-luto diha kay samo kay na sa kong oras, mao nay naka sayang sa oras. Time is gold, mao nay mong naon-naon. Di na ka magluto. Diretso ra kag kaon og mga kinilaw. Kay time is gold. Tanawa ha. Usapon ko ning gaway ha. Awa. Nawag mayo. Uni ako nadatuan 5 million views na kaingon jud karon nga yummy. Maglantaw ra mo diha mga pobre, mga puraot, mga timawa, di mo kabalo mo kilaw nokos. Mm. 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 Mao ni ako nadatuan, mao na nga believe yun mo na ako. Isa na ka na dato ra sa pagkilaw og nukos na pa napa. Ne. Kilawon ra gyapon nako ni. Mao guni ako nadatuan. Tanawa. Yummy kay ni, yummy. Wow. Kay yummy. Lamian ni nukosa. Isainan ka niabot og 5 million views. Salamat kayo sa mga basher. Kung wa mo kauyon, comment mo dia. Kay basta ako nakauyon ko ani sukad nga nadato ko. Grabe na kumuka og mga hilaw. I love this. I love it. Basta marato ta mag English na yun ta. Lami kayo itong feeling nang na-achieve na nato ba ang atong mga pangarap ba. Thank you ang babait ninyo. Bisag unsa pa naka lagom siyang ata, titirahin ko yan ngayon. Pagkalamia ani mo nokos pure nokos. Aska lamia, grabe kasarap. Lami gining nokos nga kinilaw.
Tanawan ninyo mga idol. Saan ako ni pagkaon. Sarap. Sarap nito. Na. Mm. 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 Lamia oy. Mm. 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 Pagkalamia. Mo ni akong kinaon karon, sukad nga nadato ko. Kinilaw. Kinilaw rang tanan. Super. Super yummy. Woo. Mm. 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 Woo. Kalami bago dani. Kalami bago dani nukusa. Mm. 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 Huh. Walang tatalo sa sarap. Kinsa pa'y gusto magpakilaw diha. Pinakalami. Mm. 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 Walay suka-suka ni. Kalami mananing nokos oy. Salamat sa 5 million views. Mm.